back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Anastasia Kinsaka. Ayaw lang pamugos tayo kundi sila mutuo. Ay, kung dili sila motuod, dili sila maluwas, day. Pero, day, labaw mong kinahanglan karon si Jay. Unta, day. Pero daghan ng conflict sa among kinabuhi. Uy, day, kinahanglan dili ka magpada sa maong conflict. Ang katalagman mo'y angay mong atubangon karon. Oh, day, dili ka nga. Nga mauna kini ang katapusan sa kalibutan. Kung way mamati sa tong panawagan, day. Nahadlo ko nga mauna ni ang katapusan sa kalibutan. Kinuo ko. Wa pa'y makapugong sa imong nakita, day. Kana bang dili lang unta mahitabo ba? Ambot lang, day. Pero sa kong nakita, may altar. May bidlisyo sa adlaw nga gitumong sa altar. Nagtimaan na sa pag-ampo, day. Matot ni mama, dili ko ipanabi ang akong nakita. Aron wa na say makatamay na ako. Pero gusto kong maluwas ang katawan, day Carol. Sa kong paghubad sa kong nakita, nagkinahanglan tag pag-ampo. Aron kung dili man gyud mapugngan, minus ra ang kalamidad nga atong mahiaguman. Nga sa ato pa. Kinahanglan di ay nga atong isang yaw ang umaapot. Kinahanglan gyud unta. Akin na yung day. Aaya lang laina sa pagsabot ning akong ipangutanan nimo, ha? Unsa man na, day? Dili ka nga ka nahinano ka lang pag-ayo sa pagkatug, unya, urom lang kadtong imong nakita? Ingon anak sab ang pagtuo ni mama, day Carol. Sakti lang, di ko mamugos aron inyong tuhuan ang akong pasilaan. Ay, matuo ka di, matuo ko, nituo ko. Pero, kinalang mahibaw ni ini si Jayday. Kung imong tukanan si Jay, tingali mahibaw ang iyang inahan. Musamot ko tinuon ang iyang tingwa nga ipadayon ang petisyon. Aron mapahawa ko din niya. Munya, day? Masugot lang di ay kang mamahimong biktima sa maong katalagman ang iyang inahan. Hangtod na si Wina? No, dili ko musugot, day. Kung di kinahanglan nga masayad si Jay, sige, tukani siya. Ate! Ay! Oh! Ngano ka, oy? Naghunahuna magug ko sa nakita ni Dayan. Mauna! Unsay mao na milay? Wa ka matuo. Wa ka matuo sa nakita si mong anak. Nakatugod siya! Giingnan ka nga ikaw lang siya mihigda. Wa pa siya matuog. Saan ka milay? Nagduda ka si mong anak? Ayaw kong talik de. Tubagag ako pangutana. Manoy! Ngano milis lang man ang imong ilong? Nganong mahibong pa makagmulis nagag akong ilong nga lisnag maning daan. Wa lang yun mo makasabot sa akong tubo. Ang ako na sang anak mo ay mapuno sa tamay. Unya. Pagbuot ni si mong anak ka, pakiton siya sumabot. Ay! Oh! Niyobog! Ay! Ikaw magod bilay! Uy! Ano kontrabida ka man gil kaayo naman duha ni Dayan? Ampot. Tungod lang tingali kinis kahadlo. Kung mga dyan is kapilyo, kami ng duwa sa Dayan. Ang tuwa dito, huwag ikaw. Muapil sa uban nga. Nakatamay sa imong anak! Mutambong sa ko ate, oy. Ayay! Tuwa man silang taas si Jay. Saan makaya akong buhaton, ha? Ano makakita siya nako? Api ka niyo, magwaki-waki ko. Aron makats nako ang iyang atensyon. Hay! Aska sa muka sa pining nangablit, oy! Doon na pagkan ko gitanaw. Ay, sus! Wakit makakita si Jada. Ay, kisa pa sa nanisig ipangablit ako ba? Kisa... Hala! Nagunsa ka din, he? Ngi!
O sige. Tubag ako. Nag-unsa ka din he. Sa'yo mo kapag too, nag-usama ko din Animal jud ka no? Ikay animal. Imo gyud gisamok ang akong trabaho. Unsa trabaho? Ayay! Wa pa ba ako malimot ha? Nga sa dihang bugnoon na unta ti kami dagan ka nagkalit. Unsa man day? Dayon no nato ron ang bugno, ha? Ha? Saban? Ha? Nanukit ako. Saban? Bugno ta? Karol! Bugno ta? Ay! Ay! May gani ka nakakita si Jay! Kinsa may nagsugod nimo? Aron na niyon si Jay. Wa ba nasugod ako? Ako ra may mianhi kay doon ako'y toyo niya. Nga naman. Gisugo ka nga, Anastasia? Ingnas Anastasia. Nga si Jay, ako na. Laon sa mga- Pikat ni mo! Nag-away na sa budin, he? Naginiritaso ay naminggar! Nga nun niya alagi ka. Kinsa may nagsugod nimo? Kaya sa daw ni mo eh! Gihino na ka nga way nagsugo na ko! Asa man! Bugnoon na lang nato ni! Nahibaw ko nga si Anastasia mo ay nagpatawag ni Jay. Dili na ko tugtan si Jay nga mobiya din no? Ako ka lang, Jay. Uy, ako ka lang. Hayag pa kayo, Wina. Aron matug ka og magdamgo. Wa kay labot ako. Nagkasabot ka? Iha? O sa'y nahitabo? Kinsa'y namatay sa inyo? Simba ko yung taon, tito. Aw! Oo niya, ngano nagminatay ka man? Si Jay, yan sa kong gipasakitan. Unsa? Kaya gano? Unsa ba yung gibuhat ni mo? Ako nakita si Carol nga sige gurawara siyang kamot sa silong. Niya sadang nakita siya ni Jay. Midali ni kanaog. Sadang miyaw si Jay, ako siyang ipugngan. Kay lagi ako lang siya. Sa ako nagduda manggod ko. Nagisugo si Carol ni Ato Anastasia. Aron magkasulta silang duha. Gisugo si Carol ni Atong Anastasia aron nga kuhaon si Jay. Ha! Si Kensa gutaon siyang adtoon sa akong anak ha? Si Kensa siya! Kaya ako giminatayan pag-ayo, tita. Kaya wag ipapugong si Jay. Imagine, tita. Gainan kong Jay nga hayag pa kayo aron magdamgo ko no kukurumon. Oh! Dili tuod maayo da. Ha! Bantay lang yun ako tong tawhana inig pauli niya. Hindi na pala nato siya apason, tita. Tingal kasi lang gibuhat ni Anastasia. Oh, ayaw na lang iha. Dili lang nato apason si Jay kay tingalig mo gara to. Og siya pa'y magpakuha ni atong propetang bakakon. Tita, oy. Oh, come on, iha. Labaw pa kag half shot. Half shot na di ay. Pila madai mong gusto. Kaya hindi na makalabaw ka itong may tupa kukutok. Sige good. Sige. Mahumagha ka na imong gusto. Tita, dali na ba? Ato na apason si Jay. Ato na siyang bawion. Ako kuan iha. Dili lang nato siya apason. Kay musamot siya ka idlas sa atong mga tinguha. Ato lang una siyang pasagdan. Oh no! Ha? Tingaling mamabdi si Anastasia, tita. Mamabdos dayon? Uy, pagkadali po iha. Gusto ko. Ako'y pamabdusa ni Jay, tita. Asa ramang ka na kung makasal na mong duha, iha. Ako ra lagi mahibaw sa kong anak. Imo ra siya. Nakasabot ka? May nakita na sabsian? O lagi, uy. Nagkinalan pa siya sa kong tabang? Uy, kalain gud anang pangutanahan, Jay. Pugson ka pag yun. Huwag ka lang magkasabot sa kong tumong rol. Nasuko na kong mahayo ang iyang inahan. O nagkaabot pa sila sa barangay si mama. Ang ako ba tingalig, may nag-uwang na namong duha. Nahibaw ba siyaan sa imong pagduol na ako? Ako siyang ipaipaw. Unsa man? Dakong katalagman ang iyang nakita. Mahimong ikamatay na to, Jay. Maglisod na mis pagsabot sa among buhaton tungod sa kasungian sa among mga inahan. Karol gusto kong tabang niya. Mituusap ko niya, Jay. Hinungdan nga, dili ko gid siya talikdan. Matod pa ni Dayan, nakakita siyang altar. Og ang mag-ampo sa maong altar, mauri maluwas. Tuhod kinakakita siyang kahayag nga murag bidlisyo gikan sa langit paingon sa altar. Mao ba?
Pagkigsultian na to ang kapitan. Aron hatagan og kuryente ang kapilya unya. Anak ta magampo. Mausap na huna-huna ni Dayan, Jay. Dali, tara. Pagkigsulti tas kapitan. Sa sinugdan, nagduda ko sa makita ni Anastasia. Pero sa nahitabong sunog, hinahinay ko nang nasabtan ang iyang mga tinguha. Mao pa, Kap? Nya, Kap. Nga nawa man dayon ni mo kahukmi ang kaso nga gisang at tinang Milay, batok ni nang Rusing. Wa ko makapas sa ilang mga baba, Carol. Ah. Pulo sila mga init. O kung mupakanaog ko sa akong desisyon, tingaling musamot lang ang kagupot. Nga sa ato pa, Kap. Dili ka mauyon sa gusto mahitabo ni Mama? Dili mo dapigan ang petisyon nga gusto mahitabo ni Mama? Maubab ka? Gikasubo ko, Jay. Pero, dili ko siya hatagan o pagtugot nga mahitabo ka na. Wa kay problema na ako, Kap. Nalipay gani ko nga mao din na imong desisyon. Nga sa ato pa na, Kap? Musugot ka nga, anak may mga G sa kapilya? Oo, musugot ko. Og ako pa'y mag-una-una din sa kapilya. Ay, salamat. Imong hatagan og suga kining atong kapilya, Kap? Jay, may kuryente naman eh. Ako lang unyang papunan og suga. Ay, salamat yun kaayo ka pa. Thank you. Ay, malipayas Dayan sa imong kabuutan, Kap. Labaw kong malipay sa inyong mga plano, Carol. Og sulti si Anastasia. Nga dili ko magmakuli sa tanang tabang ngayong gikinahanglan aron malayo sa disgrasya kining atong dapit. Ay, dagan yun kayo. Salamat ka pa. Jay, doon na lang ko'y ipahimangno nimo. Ingon man kanimo, Carol. Unsa man na, Kap? Ayaw una ninyo sultihi si Rosing sa akong napadayag ninyo, ha? Tugote nga ako ray mo pasabot niya. Ingon man ngadto kang Milay. Matuman ang imong hangyo, Kap. Og ikalipay kog dako kung mauli mo ang maayong kabubuton nila ni Mama og ninang Milay. Ikaw may presidente sa kapilya, Milay. Nganong dili mo man danihon ang mga tao nga magrosaryo kada gabi sa kapilya? Lisod ka na, ate. Mayoon tag disco pa na. O diba drama kay hugupan des mga tao. Pero magrosaryo, na, ambot lang. So ba ka diya, oy? Maguna-una ka man, oy. Ato lang kong unhan, basin pag makabig na to ang pagtuo sa itong mga silingan din, he. Ang ako pang problema kung tugtan baka tas kapitan. Nang Milay! Hi! Ay, Franny! Naa si Dayan? O ganong ni aman ning anak sa Borokinta. Papahawaan na! Mikalit ba yung pagturok ang sungay sa kong o? Papahawaan na! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!